mamalandong tagkadiyot. Kini si San Justino martir, tiguang na ni siya sa dihang nagpa-convert, nahimong Katoliko. Di ni siya bata sa dihang gibunyagan niya. Bright kay ni siya, philosopher, nagsigig tugkad sa kamatuoran niya. Iyag yung pamatud-an nga ang labaw gyud nga kahibalo or knowledge mao gyud ang knowledge of God, ang atong pagkailas Ginoo. Gipangutan na imong tupad ing na kaila jud ka ni Jesus, nakaila ka ni Jesus. Kinsa din hininyo ang tinuod yung nakaila ni Jesus ta sa kamot? Very good. Sige, tubaga ko ninyo ha. Diin nagpuyo si Jesus pag tubo niya dito sa Nazaret. Kinsay mama ni Jesus? Kinsay papa ni Jesus? Saint Joseph. Kinsay apuhan ni Jesus sa side ni Mama Mary? Na iyang lolog-lola ba sa side sa iyang mama? Si San Joaquin o si Santa Ana. Kinsa may iyang lolo sa side sa iyang papa nga ni Jose? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Si Jacob, no? Nanay kuan, naana sa Matthew chapter 1, genealogy of Jesus. Pila may iyang edad sa dihang nisugod siya sangyaw, nagkatikisi sa mga tao? Pilay edad ni Jesus? Wa mo kibaw? Mga 30 years old. Pila may edad ni Jesus sa dihang namatay siya? Timan ay gina ninyo, 33. Mga 33 years old. Unsa may namatyan ni Jesus? Nasluyo nako, gilansang sa cross. Kinsay gusto nga ilansang sa cross? Ta sa kamot. Naagi ni Isas kamot da. Very good. Si San Justino, Saint Justin, sama ni Maria, sama ni Jesus, nagbinuutan. Unya kay gikalagutan mas mga tao, mga leaders, gilansang or gipatay siya o nisugot rasad siya patyon basta di gyud siya muundang paghigugmas Ginoo. Muna din sa atong unang pagbasa, butang gidiri nga kaluy ikadtong nagduha-duha, luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Og ang uban kaluy iusab, inubanan sa kahadlok, apan likay bisan ang ilang biste nga nabulingan sa daotang kailibgon. So mahigugma kita sa atong isikatao, ato gid silang tudluan aron dili maadtos impierno. Muna dito sa kapilya, nagkatikisis dinhi sa simbahan, nagkatikisis, gitudluan ang mga bata, kamong mga bata, aron dili ta maadto sa kalayo sa impierno. Nya higugmao nato ang mga buangon, higugmao nato ng mga bugal-bugalon, kanang mga kawatan, kanang kusugayong musuyop, ang kusugayong mangulata, ato na silang higugmaon, pero dili ta magpatakod sa ilang mga sala.
sama ng pagsigbugal-bugal, musugot lang tag bugal-bugalan, basta dili ta magbugal-bugal. Musugot lang tag kulatahon, pero di ta mangulata. Na, sige, lingay mong tupad, inasugot kag kulatahon. Sugot, dili. Sugot yun. Aron lang yun, dili ka makasala. Nya mao ni siya ang authority, mao ni siya ang katungod nga gihatag sa Ginoo nato, nga kamaotang moantos, kamaotang mopailob, kamaotang mohigugma bisag sakit na kayo. Muna nga niingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, ang authority nga atong pilian duha ka buok: authority gikan sa Ginoo o authority gikan sa tao. Ang gikan sa Ginoo, sugoon ta niya og paghigugmaay kamo, pagpinasayloay kamo, pagpakamatay mo para sa inyong isig katao, paghinatagay kamo, ay mo pag-away. Pero ang authority sa tao, moingon, siguro agyog higugma imong kaugalingon, naa gani mangilog, tamparusa dayon. Kinahanglan ikaw gyoy sikat, ikaw gyoy pinakagwapo, pinakagwapa, nyag naa gani mulabaw nimo, libak ka nagmaayo, gauta. Mao na siya ang mga authority dinis kalibutan, mo nang nag-away na tarog maayo. Sige nang away. Atong mga leaders nga nagsunod sa authorities kalibutan, sige nag-away, pinatyanay. Kining ato mga nangalawat, kamong nagbutag bronda, kamo sa diri speakers, kay bao mo kung sa inyong kanon. Kisa may inyong kanon, kanang inyong dawaton ron for the first time. Lawas. Dili ra na lawas ni Kristo. Ang inyong yung dawaton, ang lawas og dugo ni Kristo, ang tibuok nga Ginoo. Anha makita sa kanang puti nga hostiyas nga gikonsagrahan. Anya unsa may mahitabo inikao ninyo ni Kristo? Unsa may mahitabo? Mahilis si Kristo. Mahilis. Unsa man, iluwa o tunlon? Ana, imo nang tunlon. Inig tun mo ni Kristo, unsa may mahitabo? Si Kristo galingo na sa imong tinai. Ana, nya unsa may sudod mahitabo? Okay ba? I-distribute na sa tibuok nimong lawas nga ris o ngadto tiil. Kay imo man siya gikaon, musod na siya sa imong tibuok lawas. Sa ato pa, ang mukaos Ginoo, ang imong tibuok lawas maliwat na or puy-an na ni Kristo. Onya, kung ang imong kamot gipuy-an ni Kristo, imo pa nang ipanghapak. Dili na, imo na nang ialagad. Nya kanang imong mata gipuy-an ni Kristo, isigi na nimog tan-aw sa cellphone o sa computer. Dili na, magtuo na sad ka sa Biblia, mutan-aw na kas panginahanglan sa imong isig katao. Nya kanang imong baba gisudlan naman nag Kristo, imo pa nang ipamakak. Mutug-an na kas tinuod, kay ang gusto ni Kristo tug-an man gis tinuod. Imo pa nang ipamalikas. Di na ka mamalikas. Nya, imo pa nang ibuli sa imong isig katao. Dili na, imo nang daygon imong isig katao. Nya kay ang imong tiil gisudlan masanas Ginoo. Asa man ka mulakaw, padong sa simbahan o padong sa kompyuteran? Simbahan.
Padong sa simbahan o padong sa tarian? Simbahan. Padong sa simbahan o padong ngadtos beach? Unya kayang imong kasing-kasing gisudla naman sa ng Kristo, naliwat naman ng Kristo, nya naamang kay silingan nga nagsigig libak nimo, unsa may imong gamitan sa imong kasing-kasing? Masuko kaniya o imo siyang higugmaon? Mayuhan ninyo. Unya kayang imong hunahuna gisudlan man ng Kristo, nya nag-eskwela man ka, unsa man ka? Magtuon o mangupya? Mayuhan na din ninyo. Pasabot, mukalawat kay tas Ginoo, puy-an nato ang Ginoo o ang iyang mga hiyas. Kay musud man na siya nato. Ato na yung isipon nga ang Ginoo, naas tumoy sa akong tudlo, naas tumoy sa akong dila, nias akong lawas, tanan. Nya kamo mga dagko-dagko, labi na ni mga PYCC, na namasan mo'y Ginoo, unsa man? Magsigi pa mong tanaw anang porn, dili na. Mutanaw pa, dili na. Kan na. Wa man mo tubag ato mga... sige lang, mga volunteer katikis lang, mga volunteer katikis. Naara ba sa mo yung mga uyab-uyab na? Unsa man? Magsuot-suot sa hagunuyan o adto sa simbahan? Nganong manubag mamungwa mo yung mga uyab, mga bata? Kato mga dagko inyo mga ate. Ingna na sila ingna ay mo pagsuot-suot sa hagunuyan, ay mo suot-suot ana mga kabulihan kay na ay mga tunok diha, masig matitanos unya mo, muburot ng inyong tiyan, magsuka-suka na inyong baba, sige mo suroy-suroy. Pasabot, sundo na gid nato ang authority ni Kristo.